Cordova Vice Mayor-elect Victor Boyet Tago III mitataw nga gitahod nila ang katungod sa Team Kayab nga moduso og election protest apan alang kaniya. Ang resulta nagpakita lang sa unsa may gusto sa mga Cordovahanon. Ano ang report? Sulod na sa pipila ka katuigan nga anaa sa opposition team si Cordova Vice Mayor-elect Victor Boyet Tago III ug makadagang higayon na usab siyang nakasuway og kaparutan. Apan inay moduso og election protest, gidawat niya ang resulta sa piniliay. Alang kaniya, way mahitabo sa mga election protest kay makapainit lang kini ilabi na sa mga supporters. Walay daghang istorya, tanang eleksyon nga among nagian dawat mi. But I don't know sila, maybe because 47 years na sila nag-grade, di sila kadawat mga pilde. Gahapon, nagtigom sa municipal grounds sa Cordova ang mga supporters sa partido ni Mayor Mary Therese Toycho aron isaysay ang gihulagway nilang kahiwian atol sa eleksyon. Gipasabot ni Cho nga dili usa ka welga ang kalihukan apan pagpadayag lang sa yangungo sa ilang mga supporters. Apan matud ni Tago, ang resulta sa piniliay nagpakita lang sa unsa may gusto sa mga Cordovahanon. Ano ato ko man i-question? She's behind mga 4,000 plus, I think. Nga sa amo ani behind ako sa 5,000. So, I hope lang na madawat ang iyong tanan. Hinuon gitahod sa ilang partido ang idusong election protest sa kaatbang nilang partido. Samtang sa iyang official statement nga na-post sa social media account, gipadayag ni Mayor-elect Cesar Didoy Suwan nga misalig siya sa kaligdong sa piniliay ug sa COMELEC. Ug mismong si Cebu Acting Provincial Election Supervisor Attorney Jerome Brillantes na ang miingon nga wa sila'y nakitang basihan aron ipahigayon ang special election. Samtang kagahapon sa hapon, formal lang nanumpa isip ikawalong konsehal sa lungsod, si Nats Sitoy o Natalie Sitoy. Si Nats mo'y bugtong kandidato sa partido ni Cho nga napili pagkakonsehal. Una nang naproklamar niadtong Mayo 10 sa kadlawon ang Team Asenso nila ni Suwan, Tago ug mga konsehales. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.